Hi guys, good morning. Paingon mi magpa-signal atong puntod. Kay walay signal dito sa among balay. Nya nagbaklay-baklay mi na si Mama, si Auntie Inday, si Dayday, na si Iglot ug si Papa. Adto mi sa puntod Mapua. Kay wa joy signal dito sa sentro. Dara guys, mihitig signal diri dapita. Mayon tag mataod na nang kuan diha no. Katong unsa to, Alcatil. Utan nangka. May utag nangka kay wala ni mo ririt. Pila na kakaadlaw ag ingon nga agutan sa nangka unya. Pagyapon ka nakautan. Diyan napit. Diyan nami dapit sa purok. Unsa ni dani ante? Kana paingon na siya sa Purok City. Paingon na siya sa Kamada. Oh. Kana mo na waiting shed sa kuan Purok City. Tara. Kanang puntod diha mi magpa-signal sa puntod. Ayan. Kanang kalsada mao na gihimo nga National Highway aring dapita sa Mapua. Payo na siya sa Kabangasan. Paingon na siya sa Kabangasan nga kalsada. Nya kini paingon ni siya sa Kauswagan, Sindangan nga dalan. Si Auntie Inday ug si Mama nag kurong-kurong. Kaluha. Ito bang mo do? Ikatawa dayon. Nagka Igon nga na ay na lang nako ang amo kay ihaw na naman bayran man 2,000. Nara mga member sa ASA. Member na sila sa ASA, asang kaon. Asa ang pista. Pagtagway pura nila. Makakita sila ni kuan dito ah. Asa naman yung video sa Mapua. Init na gihak. Uy pagdali mo diha ma. Di ka saan ka. Bukan na kapamay guys, pamahaw. Pay pamahaw kay Payapas. una og pa-signal. Gani sa sauna kay pasan ka eskwela mi sauna. Uda ni. Uda. Uy silog na una eskwela. Sa una ag pamayabas man dayon. Gawa sa eskwelahan pamayabas Eskwela day. Di na sila ni nanay ang gustuan sa papel. Pamayabas daw. Pamayabas daw kuan. Dinog. Pamayabas. Kaya dinog. Maginay kauna-una mo sa una. Pamayabas. Payabasan may lang sa una. Kay Dani. Andam na sa kusa. Dahan bayabas sa una. Dako nga tao mo bilang mo kalugan asawa. Muna detachment na mo aring kuan Mapua. Oh, kati sa dito. Oh. Ah? Tuhaan ka sa river. Klaro rin. Uli-o, nagigo kayo diha. Sara kayong view. Lamig itong dito. Masahe. Agay. Yan pa, dito na.
500 na 2,000 lugar. Bukta, balik dito raman ko ta. Di bali kung balikan ante daw gasolina 2,000. Mauna to siyang 1.5. Nang driver. 1,000. Balik-balik na kana ang 1.5. Di bali ang 1,500 apil na gasolina o pamasahe. Oo, kasi gasolina pamasahe nga isa ra ag gasolina ag pamasahe pero nga gasolina naman. Di ang driver ug ang gasolina. Mao na tiya bayad sa driver. Oo. Na ang bayad sa kuan. Ang bayad sa ay uno. Ba man 1.5. Ala nga pangasul man kuno ng airport. Bukid Bitaw. Ay nakaadto na di siguro siya dito. Taga dito man na sila sa Pagya. Wala ka na asawa. Mm. Di magdamage sa Asia sa magdamage sa Disbil map. Ay alang sa dagkuan nga si kuan ang iragod adlawan mo ito. 200 di hatag. May man kung gipabaklay sa nga gisaykayan gipilitihan man o na may ang gasto mga 300. Ay ito kita bahala naman sa ato. Eh unya ako maghatag pas manang dito nga para sa iyagid. Daghan. Wala man na Dilma raman mo Kana diha tangki na diha sa kuan tubig. Nay tangki diha tulo na katangki. Tulo na katangki diha. Ako kung magpakyaw uban ako kay makaapas ra man ko dinhi. Ay kay linis man ang kuan da. Ara. Ibilin ragod. Ay apas na lang ako. Ana. Mura giingon nga imo jud ang pamasahe. Nanginitahan. Diri mi magpasignal. Ari mi magpasignal dapita. Kay kusog kay ang signal dani. Signal. Oh, dani ang signal. Dari mi magpasignal. Kani dani mi maglingkod. Harvest at batong dong. Harvest at batong. Oh, diri mi magpasignal dapita. Dari puntod sa Mapua. Oh, dani mi magkuan pasignal. Wow man. May pamahaw.